Kanusa ka ma-revive among church, no? Ay, kaluya sa among church. Uy, mga luyahon kayong membro. Di man tamadasig, uy, mawadaan mataganag simba. Ayaw na paghulat sa inyong mga church leader na maghimog revival. Ayaw hulatan ang tanang membro madasig. Sugdi ang kadasig o kabaguhan sa imong kinabuhi. O ikaw makapanakod sa uban. Ang atong topiko, niining taknas kabuntagon, giuluhan kini, og Jesus for the next generation. A church that understands. Apan sa dili pa, magampo sa kita. Diyos na labing gamhanan, tagiya sa mong hinalamang kinabuhi. Niining takna sa kabuntagon, kami nagapangaliyo po, nagahangiyo na ikaw magagiya kanamo, Lord. Hinaot na magmabungahon ang pagsimba ni ining adlaw ang igpapahulay. O ako nang hinaot, Ginoong Diyos, na ikaw magalamdag kanamo sa kaalam na among gikinahanglan, aron masabta namo ang mga langit ng mga mensahe na nagikan sa imong balang kasulatan. Pasaylua kami sa mga sala, kining tanan na mong gisalig, sa ngalan ni Jesus na ang personal na manluluwas. Amen. Mga kaigsunan, mga batanon, mga kabaglaom, musugot man tag sa dili, ang atong kalibutan na ginapuyan ni ining takna. We are living in a world where the church is losing its connection with its next leaders, the young people. Yes. Wala ba mong kabantay, mga kaigsunan? Nasulod sa atong simbahan karon, adunay gap. Na murag wala kayo nakakonek ang mga bagong tubo sa tumong prinsipyo o mga pagtulunan sa ato iglesia. Daw mo balaka ta usahay makaigsunan, mo bati tag kabalaka? Makapangutana ta usahay kinsa kay musunod magdumala sa iglesia, no? Kinsa kay mahimong future leader sa iglesia, no? Kay murag ang mga young people karon are caught unaware. They are not aware of what's happening right now. Wala sila masayod kaayo. Naangay na gyud ta mangandam ug mo partisipar sa buhat. Magdasig sa pagalagad kay haduol ng pagbalik sa Ginoo. Yes. Ato na lang yung dawaton ng realidad that the only constant in this world is change. Gani nagingon ang atong former President Rodrigo Duterte, all change is hard at first, messy in the middle, and so beautiful in the end. Dako jud kausaban ang mga batanon karon og mga bagong tubo na mga Kristiyanon. Kaniadto mga bata, lingaw kayo magluksong tinik, maglabay-labay lag mga lata, magdulag lutang kay numdum ko sa unab. Lingaw kayo maggiragirag lutang. O niya, magpaaway damang, magkasaban ba ko sa umama sa una kay gamagabin na si pangitag damang, magdulag kasing. Nagingon ang Daniel 12 verse 4, knowledge shall increase, tinuod yun. Kay gani ang kalingawan sa mga kabataan, kaniadto karon na usab na, nanas kompyuteran. Sa iyo pas buntag na wanas dudong. Kay wa pa gani pamahaw to, anas kompyuteran. Mga batanon karon, cellphone diri, cellphone dito. Yes, bisan sa panimalay. Sa una, makakita kag salida mo ato pa kag sinihan. Pero karon, naana sa imong tugkaran, bisag naara ka sa imong sala, or bisag naa ka sa imong banyo, pwede ka makakita kag salida. Mga pamilya karon, mahilig kay mag-groupie, selfie. Ang problema po dron sa mga pamilya, ang banag asawa, kung mag-away, di magsturyag tarong. Mo-post diretso sa social media. Hay, kaway ayo sa kumbana. Hay, kapangit og kinaiya sa ako asawa. Ang anak mo post po dayon, ayoko na sa world. Di na ko ganahan sa akong pamilya. Tanawa? Nausab na gyud atong henerasyon karon. Bisan pa man niining dagkong kausaban sa atong kalibutan, nagkanam og ka-high-tech na usab ang atong standard of living. Unfortunately, bisan pa man sa paglambo, naghinay-hinay pod o kadaot atong kalibutan, labi na sa spirituhanong aspeto, labi na sa relasyon,
sa mga values, pagtuo. Mga kaigsunan, bisan pa man sa kusog na paglambo nining kalibutan, daghan gyapon ang naglisod tungod sa kapitos. Daghan karon ang nalambigit sa mga bisyo, mga bata pa mo sigarilyo na, mo droga na. Daghan karong pamilya, broken family, apektado ang mga kabataan, suicidal generation, and you know what? Ang mga bagong tubo karon na henerasyon, kining gitawag og Gen Z, Generation Alpha, Generation Beta. Kaning Gen Z na tao ni na mga henerasyon 1997. Onya ang Gen Alpha 2010 o ang bagong henerasyon karon bago lang na-declare sa 2025 na tao, Generation Beta. You know what, my dear young people, mga ginikanan, mga kapaglaom, this generation are the most digitally connected, socially aware, and mentally burdened generation we've ever seen. According to Barna Research, 70% of young people who grew up in church now say it's irrelevant to their lives. Kaning bagong mga henerasyon karon, dako kay porsyento na moingon ang mga batanon, di naman kayo kinahanglan mo atong simbahan, di naman kayo importante. Di na kayo relevant sa among kinabuhi. Many believe that going to church is not necessary for their spiritual growth or identity. What's the problem? Nganong kadaghanan sa mga bagong henerasyon karon, mga batanon, di naman ganahan mo adtong simbahan. Pugsunon naman kayo. The reason is, the church is outdated. Okay. Inom-duman siguro mo no, na natay kamera kaniadto, katong mga mahilig mag-picture-picture, uso kining Kodak. Anya, mo gamit ni siya og film. Kabalo ba mo unsay nahitabo sa Kodak? Naalasan na siya ron sa ubang mga brand, sa mga kamera. Kaya nga naman, hadlok sila na mo innovate gikan sa film padung sa digital. Kay mahadlok sila, muhinay ilang negosyo sa film. Hinungdan, nagpabilin silang film. Niabot man ang mga kamera na digital, nawa sila sa passing. Ang problema mao ni, they failed to innovate. Kulang og update. Outdated. Kaya hinumdum ba mo aning sikat kay na cellphone kaniadto na lang kay 3315 Nokia keypad. Mura na kag skinsa, mahal pa kayong load kaniadto. Pero unsay nahitabo sa Nokia brand karon? Asa na? Naalasan na sa Samsung, naalasan na sa iPhone. Nagingon ang owner sa Nokia, we didn't do anything wrong, but somehow we lost. Ngano man? They failed to innovate. Outdated. Mausab sa atong church, our church today needs innovation. Kinagkanam o kabago ang henerasyon. Naglain-lain ang mga panginahanglanon. Naglain-lain ang ilang mga personality. Naglain-lain ang pamaagis approach. Nganong kinahanglag innovation? Di libot pasabot na mag-innovate sa itong pagtulunan og doktrina o mga prinsipyo. Liguna na pagtulunan sa iglesia. Unsa may angay na to innovate? We need innovation because some churches speak rules but not reality. Ang ubang mga iglesia, sige nagpahimang no, mo ni balaod, mo ni protocol, mo ni tradisyon na. Pero ang tinuod, dili ma-apply in reality. Dili ma-apply sa mga young people karon. Because instead of safety, some youth find judgment. Imbis na mubati sila na safe sulod sa church, ang gibati naman noon siyang people, mahadlok ni mo sulod sa church, kay judge naman noon mi. Instead of healing, they feel pressure to perform. Instead of family, they feel forgotten. Sinalikway sulod sa church. That's why, makaingon ko, our church needs innovation. Some churches, should I say. Pero lahiyon na to Jesus Christ. Jesus is different. He did something powerful
in John chapter 4. Something the church needs to rediscover. Before ko magpadayon mga kaigsoon, mga kapaglaom, I would like to inform you na ang purpose ani na sermon not to discourage our young people to leave the church. Dili na mo ang tumong ni ining minsay. The goal of this message is to encourage or empower our young people to love their church and to help it grow. Mo na tumong ni ini na minsay. Mo nang hinaot na masabtan ninyo ang mga punto. Balik ta sa sugilanon mga kaigsunan. Si Ginoong Hesus, usa ka adlaw ni ana, milingkod siya sa usa ka atabay. Gitawag ba na sa amo ag balon or well? Og nakig-istorya sa usa ka tawo. Dili taong balaan, dili pastor, dili elder sa iglesia, dili matinumano na membro sulod sa iglesia. Nakigistorya siya sa usa ka babae na gi-consider sa komunidad na mahugaw, makasasala, dautan, sinalikwes katilingban. And in that moment, my dear young people, mga kapaglaom, Jesus showed us the model for reaching a disconnected generation. Fasten your seatbelt. Og atong tunaan ang sugilanon na magtudlo ka nato how to reach out the unchurched, how to reach out the younger generation, o unsaon pagtudlo ang atong mga batanon to love the church. Mga kaigsuonan, let us always remember na walay church na perfect. Church is not perfect. But the good news is, God is still working through it. And through you. First point ako i-share ni ining takna sa kabuntagon mga kaigsunan. Number 1, a church that starts conversation, not condemnation. Ang gikinahanglan karon sa mga bagong henerasyon, mga batanon, is a church that starts conversations, not condemnation. A church na willing makigistorya nimo, na walay apil ang paghukom, dili pinasikad sa pagkamahinukmanon. Nagingon ang John 4:7-9, there cometh a woman of Samaria to draw water. Jesus said unto her, give me to drink. Samtang si Ginoong Hesus nas atabay, napoy babae, gikan sa Samaria, nagkabo pog tubig. O niya, kabalo mo unsay unang gilitok ni Ginoong Hesus? Tagay kog tubig bi? Giuhaw ko? Atong imagino ni napanghitabo mga kaigsunan, mga kapaglaom. Odtong tutok, kasagaran sa mga tao ni adtong panahon na di yun magkabuoy og tubig odtong tutok kakapoy. Kasagaran sa iyo sa buntag. But here comes a woman, udtong tutok, miadto sa tabay, kaya nga naman, kini magumbayhana, rejected. Maulaw na pud siya sa iyahang kinabuhi, kay makasasala siya sinalikway, mas pilion nila na lang niyang magkabu sa atabay, udtong tutok, aron way makakita niya, walay makapanglibak niya. She walks alone. Pero ang makatingala, wa siya nagdahom, na pag-abot niya sa atabay, adunay tao na makigistorya niya. Usa pa yun ka Hudiyo. Unya, nangayo pa yung tubig. In Ministry of Healing, page 143, it says here, Christ's method alone will give true success in reaching the people. He showed his sympathy for them, ministered to their needs, and won their confidence. Abi ninyo makaigsunan? Natingalang babae, kayang usa-usa ka Hudiyo manggod, ginadili na siya na mangay kag tubig gikan sa usa ka Samarian. Ginadili na sa tradisyon. Nakuratan siya, ha? Mangay kag tubig? Nakuratan siya. Mo na siya mga kaigsunan, mga kapaglaom. Today's youth don't need a courtroom.
They need a conversation. Si Ginoong Hesus, wala niya sugdi iyang pagigpulong sa babae, pinagis paghukom. Wala sa mingon, anong karon man ka nagkabo? Ana kay katago-tago ang sala, no? Guilty ka, no? Wala nang hukom si Ginoong Hesus. Nagsugod na siya og conversation, ubans maghangyo, tagay kog tubig, bi? Og mao na gikinahanglan pud sa mga batan-on karon. Wala nang ginahanglan ang mga batan-on karon og paghukom. All they need is a conversation, not a courtroom na sila hukman dayon. According to Barna Research in the year 2023, Barna says 64% of youth leave the church because they feel judged or misunderstood. Tanawara, 64% sa mga batanon karong Kristohanon, mihawa sa simbahan, miundang sa pagsimba. Nga naman, dili tungod kay wa sila sabot sa pagtulunan sa Biblia. But because gibati nila na sila gihukman, na misinterpret sila, gilain sila pagsabot, gilain na dayon siyag pagtagad sa mga kaigsunan. That's why, my dear young people, kung nakabati man mo ginana na mga circumstance, ayaw lang kadiskuryo. Kay wala lagi perfect na church. When I talk about church, it's not a building, but a community or congregation. Ang sulod sa church, which is congregation, dili mga manulunda. Work in progress pod, mga batanon. Ang akong padasig ninyo, mga batanon, iningtak na, don't wait for the church to start listening. Be the one who starts the conversation that build bridges. Siguro nagsiga gunaw-na ron, ay, kanusa pa ka kung makakitag church na dili judgmental. Kanusa pa ka kung makakitag church na maminaw sa akong sitwasyon, dili hukman akong kagahapon. My dear young people, di yung kakakitag perfect church. That's why akong padasig, ayaw na hulata ang iglesia na maminaw nimo. Be the one and start a conversation that build bridges. Kung gusto nimo na dili na maeksperiensyahan sa ubang young people imong nasinatian, be the bridge. Start a healthy conversation, my dear young people. Ikaduhang punto, Moni. Sa atong panahon karon, ang mga bagong henerasyon sa mga batanon, they need a church that offers living water, not empty tradition. Ang sugilano nagkanayon sa John 4:10-14, the Samaritan woman said to him, "You are a Jew, and I am a Samaritan woman. How can you ask me for a drink?" Nangutana ang babae, Hudiyo ka, tradisyon ninyo na diigin mo minom og tubig gikan kanamo na dili sama ninyo. Naunsa ka? Gubunin mo inyong tradisyon? Ngayo kag tubig nako. Nakuratan namong babae. Padayon ta sa mga bersikulo. Jesus answered, "If you only knew what God gives and who it is that is asking you for a drink, you would ask Him and He would give you life-giving water." Ingon sa Ginoong Hesus, kung kabalo lang ka, unsay mahatag sa Ginoo nimo. Kung kaila lang ka, kinsaning nangayo nimo og tubig, makapangayo jud ka niini na tubig. Kay kining tawhana maghatag ninimog tubig na maghatag og kinabuhing dayon. Pagkanindot. Sa dihang ang mabay ng utana kang Ginoong Hesus, naunsa ka? Mangay kag tubig na paglapas man na sa inyong tradisyon? Wala nag-lectures Jesus Christ may tungod sa tradisyon. Wala sa mingon, tama bitaw. Ngilad bitaw na buhaton. Bitaw na maayo sa mong tradisyon. Wala siya nag-isgot niya na. Instead, He offers something radical. Instead of offering an ordinary water, He offers this living water. Something that quenches a deeper thirst. She's confused at first, ang babae. Naglibog siya nga nung mga tubig ang usa ka Hudiyo niya. Usa ka pisikal na tubig. Apa na nakanindot, si Ginoong Hesus nag-offer og spiritual na tubig.
in Desire of Ages, page 187, the water of life which Christ alone can give is the thirst of the soul for righteousness. Mga batanon, mga kaigsunan, always remember that the youth are thirsty, not for tradition, but for transformation. That's why I encourage all our churches, mga kaigsunan, abrihin ninyo yung mga purtahan o igdulungog. Paminawi ang mga pagbati ug sulti sa inyong mga batanon. Ayaw dayon hukom diretso. Hatagig luna inyong mga batanon mapaminawan ang ilang mga struggle. Wala sila manginahanglan sa kung say tradisyon na imong naandan. Kaya ang gikinahanglan sa mga batanon karon is not tradition, but transformation. They don't need ordinary water from the well. They need that living water from Jesus Christ that will result to transformation. That's why, my dear young people, ang akong tambag ninyo, kung gibati ninyo, nagilaay na mo pag-ayos sa tradisyonal kay na pamagis, pagsimba, tradisyonal kay na approach sa pagkiter sa inyo ang mga pagbati o mga struggle, tradisyonal kaayo na pamagi sa pagtambag ninyo, ani ay tambag ka ninyo. Don't wait for the church to change its approach. Let Jesus change you and let your life be the living water others need to taste. Ayaw na hulata ang iglesia na nindot og approach na makiter gyud on sa imong ganahan unsaon ka pag-approach. Be the one. Be the change. Start being the person na mo'y himong instrumento sa Ginoo na makatilaw ang uban niining tubig na maghatag og kinabuhi. Yes. Ang ikatulong punto, mga kaigsunan, mga batanon, mga kabaglawom, ang atong henerasyon karon sa mga batanon na kinahanglan og iglesia na unsa man, a church that embraces the outcast. Iglesia na magahatag og pagtagad, pag-amuma, paghigugma, ngadto sa mga sinalikway og nag-inusara. Nagingon ang John 4:16-18, Jesus answered, "Those who drink this water will get thirsty again. But those who drink the water that I will give them will never be thirsty again." Padayon ta. "Sir," the woman said, "give me that water. Then I will never be thirsty again, nor will I have to come here to draw water." Ingon si Ginoong Hesus, "Go and call your husband." Jesus told her, "And come back." "I don't have a husband," she answered. Ingon dahil si Ginoong Hesus, "You are right when you say you don't have a husband." Sakto. Imong giingon na wa kay bana. Kay nga naman, kabalo ko. You have been married to 5 men. And the man you live with now is not really your husband. Grabe, nakuratan among babae sa giingon na Ginoong Hesus. Tinuod na wala kay bana. Kay naminyo kas 5 ka lalaki, unya imong kapuyo karon dili pa gyud nimo original na bana. Grabe ang mga pulong ni Kristo. Personalan na pagyagyag sa kamatuoran mahitungod sa kinabuhi sa maong babae. Apan na nakanindot, ang tuno siyang tingog, dili harsh, wala siya nagsagit-sagit, wala niya gihukman dayon, wala miingos Ginoong Hesus sa babae, "Oh, tinuod, wa kay bana, kay perti man imong katula, perti man imong daghanang bana, ulaw kay imong kinabuhi, ako pa nimo, di na jud ko magpakita sa komunidad." Wala ni anas Ginoong Hesus. Dili harsh yang tingog. Samtang gipadayag ni Ginoong Hesus ang kagahapon sa mong babae, He is not attacking her, but Jesus reveals her story so that she can see that Jesus knows her
and still values her. In Desire of Ages, page 194, Jesus knew the circumstances of every soul. He saw the good and the evil. Yet His words were ever full of pity and hope. Sa ato mga kaiglisyahan, mga kaigsunan, ang akong padasig mo ni, the church should be a hospital for sinners, not a museum for saints. Please, my dear brothers and sisters, welcome the broken. Ayo, pili-piliaran, tagdun og maayo. I-welcome po itong mga nagmasulubon. Adunay mga kapakyasan, adunay mga ngilad nga kagahapon. Stop defining people by their past. Focus on restoration, not reputation. Usahay manggod. Focus ra kay tao sahay bas reputasyon. Moingon na alay makasasala mo sud sa iglesia, badlungon na batanon moingon ita na po ni simba na puning batanon ni gapakaulaw ra ni sa to iglesia, gapakaulaw ra ni ngalan sa Adventista. Grabe din ta mo judge. Welcome them because they need restoration. Gusto nila mo balik sa tilan sa Ginoo. Don't judge them. Mga kaigsunan, bisan ako mismo nakasulay pud ko anak kaniadto. Kabalo lang mo sa akong kinabuhi kaniadto. Badlungon kay ko sa akong pagabatanon. Kalibutanon kay ko sulayan akong apilta na mga kalibutanong kalingawan. Gani daghang mga Kristohanon muingon ako, mayraning bataan ni kalibutanon di gyud ni mapuslan sa buhat. Talented lagi pero sa kalibutan man ay di gyud mapuslan sa buhat. Gi-judge ko. Gihukman ang akong kaugmaon. Pero abi ninyo, sa panahon na nasugatan ako ang mga tao, na wa naglantaw sa akong kagahapon, mas nag-focus sa restoration, didto ko na hinay-hinay kabalik sa bulaton sa Ginoo mga kapaglaom. O karon tungod sa grasya sa Ginoo, ang salawayon kaniadto, gihukman na di mapuslan sa buhat, karon gigamit sa Ginoo, aron sa pagkabot sa mga tao na ninahanglan pod sa paglaom. Mga kaigsunan, mga batanon, ang akong padasig mao ni, don't run from the church because it struggles. Stay and help shape it into the compassionate community Jesus envisioned. Ayog palayo sa iglesia, tungod kay daghan kaayog kaluyahon imo nakita, daghan kay bati na kinaiya, kapila ka hukmi, kapila ka gi-judge, wala ka gitreat og tarong, kapila ka gilibak, ayaw hawa. Dili perfecto atong iglesia. Just stay. But, sa dihang magpundo ka, help the church na mahimo kining ma-shape sa usa ka iglesia na gihandom sa atong Ginoo. Sunod na punto. A church that leads to deep transformation. Ang gikinahanglan karon na iglesia sa mga batanon, mao kini iglesia na maggiya, magtultol sa mga batanon ngadto tinud-anay og lalom na transformasyon. Nagingon ang John 4:28-30, then the woman left her water jar, went back to the town and said to the people there, come and see the man who told me everything I have ever done. Could he be the Messiah? So they left the town and went to Jesus. Abi ninyo mga kaigsunan, mga kapaglaom, kining bayhana nga naglikay-likay sa mga katawhan, mipalayo sa iyang komunidad. Karon, mibalik sa iyang komunidad. Og sa way pagduha-duha, maisugon na misangyaw sa maing balita, mahitungod ni Kristo. Unsay hinungdan, nganong nausab ang iyang kinabuhi. Tungod kay naay mipansin kaniya. Tungod kay naay naminaw niya. Tungod kay naay nagpabati niya na siya gihigugma. Tungod kay gipabati ni Ginoong Hesus na siya importante o kandidato sa kaluwasan, na usab ang iyang kinabuhi, mga kaigsunan. Wala na siya nagtago, wala na siya naulaw, because
she's been transformed by the love of God. In the Desire of Ages, page 190, as the woman talked with Jesus, she was transformed. She became a channel of light. Barna research found that youth who experience personal transformation are 3 times more likely to remain active in church than those who attend only for routine. Mao day no? Kinahanglan gyud ay na sa atong pagsimba maka-experience sa tagtinud-anay na transformation diha sa Ginoo. Kay kung gasimba-simba lang ka, musulod ka sa simba na murag wala lang, muli ka sa inyong balay na murag wala lang, dali ra jud ka maluyas pag-alagad. Og sa pagsimba ikaw muundang. Pero kadto naka-experience sa tinud-anay na kabaguhan, total transformation, mas ningdasig pag sa iglesia. Bisan og dili perpekto ang mga higala kay igsunan, bisan usahay daghang mga bati kinaiya ang iyang mabantayan, tungod kay tinud-anay ang kabaguhan, siya nagpabiling dasig. Dili tungod sa pagpasikat sa mga katawhan, apan ang iyang pagdasig tungod og alang sa paghimaya sa atong Dios, mga kaigsunan. Ang akong tambag sa atong mga batanon karon, don't wait for church leaders to ignite revival. Let Jesus transform your heart and let that be the spark that lights up your entire generation. My dear young people, ayaw na paghulat. Kanusa ka ma-revive among church, no? Ay, kaluya sa among church. Uy, mga luyahon kayong membro. Di man ta madasig, uy, mawadaan mataganag simba. Ayaw na paghulat sa inyong mga church leader na maghimog revival. Ayaw hulatan na ang tanang membro madasig. Sugdi ang kadasig o kabaguhan sa imong kinabuhi. O ikaw makapanakod sa uban. Amen? Mga kaigsunan, mga batanon, wala magtambag ang Ginoo na mubiya ta sa iglesia. Tungod kay walay perpekto na iglesia. Kabantay mo kinabuhi sa mong babae dito sa Atabay. Human nagibag-o siya ni Kristo. Wala siya gisugo ni Kristo na adtos laing barangay, adtos laing nasod. Unsa inyo ni Kristo? Balik kung asa kagikan. Og ikaw ang himuon na kung instrumentos kausaban. My dear young people, Jesus is not encouraging us to leave the church. Kay gusto tag revival, kabaguhan. Because if we met Jesus, if we experience transformation, kinahanglan na mubalik ta sa atong iglesia. Aron dili lang kitang mapanalanginan. Ang tanang kaigsunan, atong maimpluwensyahan, o atong madala sa tinuod na relasyon, diha kang Kristo na atong manluluwas. Mga batanon, mga kaigsunan, mga kapaglaom, sa dihang human mi na minyo sa akong wife, naka-decide mi mag-missionary mo apil og amazing facts. Og human sa pila ka bulan na training, how to give Bible study, how to preach, kabalo mo sa initabo, gipadala mi sa usa ka iglesia na na-close for 3 years, og mao ni ang itsura. Gikataya nagsagbot, ang karatula na papas na, ang makaigsunan nga backslide na. Kulang na lang ni tugbuayag bakaw, nya puyag bitin sulod. Kung ikaw batanon, gustong madasig, ganahan ba ka musimba ani na iglesia? Sige, pangutanon ta mo. Ang uban nato, sige, tagreklamo, hay, di na ko ganahan sa mong church, dagan kay judgmental, way ayo ang mga kinaiya, muawa na ko. Pero what if, diri kay pasimba, makagwanta ka? Mga batanon, sa dihang gipadala mi diha na maong iglesia, wala mi na-discourage, wala mi naglagot sa maong simbahan, wala mi nakauna-una, na di mi diri, biyaan na mo na yung iglesia. Inay na magsigimig negatibo, inay na magsigimig hulat, unsay mabuhat sa iglesia namo aron madasig mi. Nagampo mi sa Ginoo, Lord, unsay among mabuhat para mabalik ni na iglesia.
Nagampo mis Ginoo kauban sa kwasawa, nagfasting and prayer mi. Nangay mi giya sa Ginoon sa ano mapabalik ang makaigsunan. Suroy mi balay-balay. Sayo sa buntag magmata mi kay mag-serenade manganta. Suroy mis makaigsunan nga walas magalagad. Bible studyhan na mo sila gusab. Ampuan. Unya usa ka adlaw niya na giawhag na mo ang ubang mga kaigsunan na walas magalagad. Limpyuhan na tong church. Manimba tagbalik. Tuod man gibisita na mo sila. Unya gitabangan mi nila og panglimpyo mga kaigsunan mga kapaglaom. Kanina church, dito ni siya sa Bulata, Negros Occidental. Gani, gusto na ko itimbaya ito makaigsunan diya sa Bulata, na nagasimba, gimingaw na gid mi ninyo, nahidlaw na gid mi sa inyo, ya. Kay mga Ilonggo mo dito ito makaigsunan. Pagsugod na namog simba, usara ka oras among simba. Kay makaigsunan, wa man naanad na mog simba gisa kadlaw, kay dugay naman na mahulay sa paglagad. Pero bininyo, pag simba, isa ka oras, ang uba nag-short, nagsandura. Kay pag umagsimba, mabalik na bug panagat, mamalik pag uma. Gipangasabaan ba namo sila? Wala. Gipugos ba namo sila? Na kinalam, tibuok yun adlaw ipapahulay? Wala, gipailuban sa namo makaigsunan. Wala namo, gidiritso dahil sila pugos. Gihinay-hinaya namo sila giya o gitudluan sa sakto na pagpangalagad makaigsunan. Wala may projector dito, walay TV, himo mig mga kanang kanta, gisulat na namo sa Manila paper para nami makanta. Magpatlak mi, bisag dili mga dato ang makaigsunan dito, kung unsa lay madala, ala, mga mi. Yes, gani, nagkasinabot mi na mananom mi og gulay, gitabangan na mo sila. Tabang mi og baging, og mga gulay, para napod mi makaon matagpatlak sa iglesia. O, manakwasawa, tabang itawag sa lapid sa mong dahon, aron itabon sa mga seedlings. Hinay-hinay, uban sa pagpailob, gitudluan na mo sila, unsaon pag-preside, pag-ampo, pag-testimony, pagkanta, mga kaigsunan. Hinay-hinay, sugod, jutay pa kayo ng nimba. Sa hinay-hinay, ubay-ubay na ang nanimba. Og nakadesidermi, natanggalon ang karatula, kay nalata naman, kabalo mong sa naitabo. Pagtanggal na mo skara ang karatula, kay ilisa na namo, lo and behold, namin na-discover, ang likod sa karatula na puno og dugos. Gipuy-an day og kanang B. Gitilawan akong dugos, pero ding tamisa, nakaingon ko. Luyo ni ining karatula na napapas. Luyo ni ining pagkasirado sa iglesia. Luyo ni ining mga pagsulay na giagian sa iglesia, hinungdan na nasira. Ang matamis na grasya sa Ginoo sama sa dugos. Tinuod yun. Kay human sa sige na mog ampo, uban sa grasya sa Ginoo, Bible study lang mi, kipadasig na mo makaigsunan. Na mga celebration, Father's Day, Mother's Day, iselebrar na mo sila, mag-organize mi. Mang-invite mi og mga dili pa tumutuo, mga kahigalaan, aron lang maapil og mapanalangin na sa pagsimba. Simple lamong patlak, malingaw na mi. Onya, ang isa sa mong gihimo dito makaigsunan, ginatapok na mo ang jutay lang ng mga batanon, kilid sa dagat, sayo sa buntag. Kaya nga naman, mag-prayer ban mi dito. Mag-united prayer mi matag Domingo. Sige migampo, Lord, luwasay in taon ng iglesia. Unta, Lord, mudaghan ang iyang people diri. Lord, please, tabangi mi. Akong asawa, bisag asa mi manglakaw na purok, didtong dapita, tudlog mga bata, tudlog Bible story, mga kanta, bisag asa kinsa mo masugatan, among Bible studyhan, among tudluan may tungod sa gugma sa Ginoo. One time nagsimba mi, dagandagan na mi, tungod kay napuno na magbuslot ang church. At first, nanimba mi sa gawas. Ilalom ras kahoy, gitara na dahin ko diha. Kanta mi, simba, ulan bitaw na, pasilong sa mi kadali sa church, nabuslot-buslot. Pagkawalas ulan, balik na po mi simba. Ala, blingaw kay simba na mo. Uban sa tabang sa Ginoo. Nagsugod na mig jutay, pero tanawan niyo sa picture, nagkanam na mig kadaghan. Og sa diyang hapit na matapos among wali, mga kaigsunan, sa katapusan sa among term, naghimo mig wali. While ongoing ang among evangelistic seminar, ongoing po damong fundraising sa pagtukod sa bagong church, gi-renovate mga kaigsunan. Kay gamay man kay ito, unya mubo kayo perting iganga, nya buslot na mga top.
Gabok na po mga kahoy. Mao to makigsunan human sa mong wali. Na hinay-hinay pog kahuman ang maong iglesia na bagong building. Dili pa gyud fully furnished, at least masimbahan na makigsunan. O guman sa mong pagsangyaw, uban sa pagampo, uban sa pag-Bible study, pagpaningkamot, uban sa tabang sa Ginoo makigsunan. Kabalo mo sa netabo? Adunay 59 ka mga hamiling kalag, midawat sa santos sa bautismo, o gidawat si Kristo isip manluluwas. Ang iglesia kaniadto na gikatayan og mga sagbot, unsay nay naong, mao na ni karon pertinan dakua makaigsunan. Og bisan dili perpekto ang makaigsunan na nimba didto karon, nagyapoy mga pagsulay, nagyapoy kaluyahon. Pero naningkamos pag-alagad og naghulat na mapailubon sa pagbalik sa Ginoo. Mga kaigsunan, pwede na gidon ta mi mo give up. Pwede na mo tubiyaan na church. Mga batanon, pwede na gidon ta na mo isurrender tanan. Kapoy. Pero wala mi mibiya sa iglesia. Wala na mo gitalikdan ang iglesia. Wala mi naghulat na iglesia mabago. Wala mi naghulat ng iglesia madasig usa aron mi madasig. Nagampo mi sa Ginoo. Unsay among mabuhat aron ang iglesia na himalatyon madasig ug mabuhi pag-usab. Mo na mga batanon, don't wait for a perfect church. If you want change, be the change. Be the message. Ayaw hulata na ang iglesia madasig, ayaw pa ka magdasig. Pagdasig sa imong kaugalingon. And influence others and lead them to Jesus Christ. Mga batanon, kung maghisgo taon say natun-an ako sa sugilanon sa mong babae didto sa Atabay, usara gyud ako mainumduman og masulti na makuha na kong leksyon. Jesus meets people where they are. Even when their community doesn't. Bisan pa man mga batanon, og tingali gibati ninyo na sinalikway mo sa church, wala kay nakasabot niyo sa loob sa church, wala kayo'y nakapaminaw sa inyong struggle, kapila mo gi-judge, gihukman, walay nakasabot ninyo. Always remember this. Pangitaon og pangitaon ka ni Ginoong Hesus, bisan asa ka nga atabay. Kay gusto ni Ginoong Hesus na imong matilawan ang tubig na maghatag og kinabuhing dayon. Tubig na maghatag og tinud-anay na transformasyon sa kinabuhi. Abi ninyo, wala lamang gibag-o ni Ginoong Hesus ang kinabuhi sa mong babae. After the transformation of that woman, gihatagan ni Ginoong Hesus among babae ug usa ka misyon. Balik dito sa imong pamilya, balik sa imong komunidad, ug imantala ang maayong balita. Ipadayag ug ipatilaw kanila ang gugma na imong nasulayan ug natilawan gikan kanako. Ipatilaw kanila kung unsa kanindot ang eksperyensya na ikaw paminawan sa imong mga kaguol o kabalaka. Ipabati kanila unsa kanindot ang pagbati na ikaw gidawat, wala gihukman, o ikaw gihigugma. My dear young people, yes, the church isn't perfect. Sometimes, daghanig mga kapakyasan. Makaigsunan na to, dili kabalo mo deal sa itong mga problema ag weaknesses. Dili kabalo mo deal sa itong mga struggle. But I would like to tell you, my dear young people, this generation doesn't need a perfect church. It needs real people with real faith following a real Savior. The question is, will you rise up and say, dili na ko maghulat, pastor, na mahimong perfect ang iglesia, usa ko magdasig na ko karon. Dili na ko maghulat pa na mabago ang iglesia, kay magsugod na ang kabaguhan ako karon.
Mga kaigsunan, mga batanon, ngining takna, gusto ko na inyong masabtan na ang atong iglesia dili ni perpekto. Ang atong iglesia, daghan og makasasala, sulod og sa gawas. Apa na nakanindot. Kung kita magmasinugtanon o itugyan nato atong kinabuhi kang Kristo, transformation will start in us. O ang nakanindot makaigsunan, mga batanon, ang iglesia na imong ginasudlan karon, mausab ang gihatag na mission field sa Ginoo karon. Mga kaigsunan, mga kapaglaom, kinsa ninyo dinhi naghandom na, Lord, please, gamita ko na instrumento aron adunay kabaguhan sulod sa iglesia. Gamita ko na instrumento, Lord, na ma-reach out ang mga kaubanan akong mga young people, nagibati nila na sila nag-inusara, gihukman o wala nasabtan. Inyo ba pong pag-ampo na gamiton mo sa Ginoo na, Lord, please help me to listen and not to judge. My dear young people, the choice is yours. I hope and pray na niining takna katapusan sa tong series na giluhan og verified, atong ibutang kanunay sa tong kasing-kasing ug una that we are already verified by God, verified by His grace, verified by His blood. You don't need to prove something. You don't need to prove your worth. You are already accepted and valued by Jesus. You are special. Therefore, you have also a special mission, and that is to preach the good news of salvation. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Happy Sabbath, mga kapaglaw.